Mayong adlaw mga kabukid. Isgutan nato ni karon na klase na timos. Kani nga timos mga kabukid, gitawag ni siya og field cricket kay makita ni siya sa mga kaumahan. Gitawag pud ni siya og two-spotted cricket kay makita nato ang duha ka tuldok diya sa likod sa iyang pako. Ang babae nga timos mga kabukid, gaadap og polyandry. But pasabot nga daghan ang iyang bana, more than one. Pero unique ang iyang pagka-polyandry mga kabukid. Kay ga-observe pod siya og kanang gitawag nga novel mate hypothesis. Ang buot pasabot nga kung ang lalaki nga timos makagamit sa iyaha, di na pwede mo gamit og balik sa iyaha. Lahi na pod nga timos. Kani. Hantod, maburos na siya mga kabukid. Adunay tulo ka paagi nga kaning babae nga timos, hibalan niya nga kaning lalaki nga timos nakagamit na sa iyaha. Una, self-referent chemosensory. Ikaduha, palpation. Ug ang ikatulo, antination. Sa self-referent chemosensory mga kabukid, pag mogamit sa iyang lalaki, iyang binan og baho. Yang katong baho nga iyang gibilin, mao to iyang identification nga kaning lalakiha nga timos di na pwede makagamit sa iyaha. Sa palpation mga kabukid, kaning timos nga babae, iyang gamiton niya iyang tiil. Ihikap-hikap sa lalaki nga timos, i-size up niya ang timos nga lalaki ug mahibalan niya nga kaning lalakiha nga timos nakagamit na sa iyaha o dili na niya pabalikon o gamit sa iyaha dayon. Sa antination mga kabukid, kani iyang antina, iya po nang itat sa lawas sa lalaki. Napo ni siya sensory nga makhibalo na kaning lalakiha nakagamit na sa iyaha. Gibuhat ni sa timos ang novel mate hypothesis mga kabukid para aduna sila healthy nga offspring o kaliwat og nindot nga breeding. Ang timos mga kabukid, gamay siya apan kusog kayo iyang tingog. Madunggan nato panahon sa kahaponon, paingon sa gabi. Pangutana, giunsa sa timos pagtingog. Nagtingog ang timos pinaagi sa gitawag na stridulation. Sa ani na paagi, gibangnos-magnos niya ang iyang duha ka pako. Ang iyang pako gahi ug ang usa ka pako daghan kayo og linya na murag ngipon na gitawag og stridulatory file. O ang usa ka pako nga mao'y gibagnos-bagnos sa ilalom gitawag og scraper o plectrum. Kaning duha ka butang mga kabukid ato nang itande sa pako sa timos. Kani siya stridulatory file. Kani siya scraper o plectrum. Kaning file mga kabukid dahang kay siya ridges. Dili ni siya motingog sa iyang kaugalingon lang. Kani pong scraper dili pud ni siya motingog sa iyang kaugalingon lang. Ibagnos-bagnos siya mga kabukid o rubbing. Maka-create siya og sounds. Inana ang principle sa pako sa timos. Para makaproduce og tingog ang stridulatory file ug ang plectrum mga kabukid, ipaspas niya og bagnos-bagnos. Tungod sa paspas na pagbagnos-bagnos, adunay friction nga mahitabo. Ug ang friction mumugna og paspas kayo nga vibration. Kay sa isa ka segundo lang, ang scraper maka-scratch og 4,000 ka ridges back and forth. Inana kapaspas mga kabukid. Ug ang maong vibration, buadto o mo travel o mo bangga sa lawas sa timos. Dayon kanang lawas sa timos, buak as resonance chamber mga kabukid. Dayon ang maong lawas, iyang i-amplify ang sounds mga kabukid. Iyang i-enhance ang tingog. Ang tingog sa timos mga kabukid, magdepende sa iyang klase o sa iyang kadakon. Sa timos mga kabukid, ang lalaki ra may mutingog. Dayon, kung mutingog sila, ang pinaka-main reason nila mao ang pag-invite sa mga babae nga timos. Kay duha nga rason mao ang pagtingog sa pagpahibalo nga ilahan ning teritoryo. Ikatulo mga kabukid, mao ang pagpayla nga unsa sila nga klase o breeding nga timos. Sa mga katigulangan mga kabukid, ma-determine nila kung unsa kainit ang palibot pinaagi sa tingog sa timos. Ug gitagaan ni og proof ni Amos Dolbears mga kabukid sa iyang Dolbears Law atong 1897. O gitawag pud ni nga 1440 rule in cricket. Sa pagkuha sa degree Fahrenheit mga kabukid sa Dolbears Law, ipon nimo pila ka tingog ang tingog sa timos sulod sa 15 minutos o dungagan nimo sa 40. Naa diri ang dalungan sa timos mga kabukid. Gitawag og timpana. Kaning timpana mga kabukid, mao ni ang modetect sa tingog sa mga communication na gusto ipahibalo sa uban nga timos. Magluto ta karon og timos mga kabukid, mantika lang wala na lamas-lamas. Okay na. Ang timos mga kabukid, adunay 56% nga protein, naay vitamin B12, naay iron, naay fiber, vitamin A, vitamin C, vitamin D, and vitamin E. Usa jud siya ka healthy nga pagkaon mga kabukid. Kung atong namnamon mga kabukid, ang iyang lasa mura ra pulog ulang. Lami kayo mga kabukid. Finger licking ang iyang kalami mga kabukid. Puwerteng lami agad mga kabukid. Daghang salamat sa pagtanaw. Ug hinaot nga nakahatag dugang pagtulunan sa adlaw niyong panginabuhi. Bye-bye.